Good morning guys. Muna atong lungsod sa Merida guys. Kini. Muna ilang Merida Recreation Center. Gym na gym. Ang tak na karon guys alas 3:20. Muna atong unit guys. Sayo pa lang kayo. Abot ko direct mga alas 3 G siguro muna nina nandila diri siguro mga alaunas 2 man sila guys. Wa pa pasayro guys pero nagpanahay na sila sa turno inana kalisod ang biyahe diri muna amo terminal diri. Narina na sila mga tug. Mura sila mga muna kahimtang sa mga driver sa Merida guys. Oh. Tawag sila. Para lang maka una og turno. Kaya ilog-ilog. Stasyon. Ang turno dali guys, first trip alas 5:20 ang first trip. Pero alas 2 pa lang na sila diri Ako layo pa ko giganan. Urmok pa ko guys. Nari lang ko kay para maka-appeal ko sayo, kay para maka kuha sa kog tulo ka round bali 6 wis. Kay di mo sayo na duha ka round wa ta remit. Muna siya guys, dari mingaw pa kayo. Stress pa lang. Muna siya kinabuhi sa driver guys. Di paras Manila nga ang pasahero mo mangitag sakinan dari sakinan may mangitag pasahero. Pero kaya rin guys. Malampasan na po yung mga hulga sa mga kinabuhi. Thank you so much guys. Dagang salamat sa naglantaw sa mga followers diya. God bless you all. Thank you so much.